Mga estudyante, thank you very much! Nawa ko magdaong inyong kong i-surprise. Thank you sa inyong mga kakasmit nga. Niyata kong may siguganan yung batch 2005-2006. Thank you very much. Di matokip sa kong kasing-kasing ako Happy birthday! Write the story of how you've come to be. Happy birthday! Happy birthday, Mom Tising! We are wishing you all the best, good health, more blessings, and more years to celebrate your birthday. We are very excited that this day will come because you will be celebrating your birthday with us. Although not all were able to come here, but they really try their best to send you a birthday messages, so you will feel their presence as well. Our batch 2005-2006 were very thankful because you shared your knowledge to us, especially numbers. So you were really patient in teaching us before. The surprise is not enough to say thank you to you, but we hope that in this way you will be very happy, ma'am. Thank you, ma'am, because you're also one of the reasons of where we are now. So again, happy birthday and may God bless your family. Enjoy your day! Hello sa among pinaka-paborito nga math teacher na super duper kamaayo mo tudlo og math pag-iitan. Happy birthday Ma'am Tising. Enjoy your day. Have many more birthdays to come. Good health. Wish you all the best in life. And Ma'am, daghan kayong salamat. Di niyo makalimot sa inyong kapayo, utan, gwapa, and at the same time, kaming tanan na bago ang kinabuhi kay maayo kay kami tudlo og math, Ma'am. I love you, Mom, and you will always be in my heart as my favorite math teacher. Happy birthday! Birthday, Monkey Sing! Happy birthday, Monkey Sing! By the way, happy birthday to my favorite math teacher. Since high school, nagkaroon ako ng ibang teacher sa math, algebra, but still you are the best math teacher. Super! Dili na ako makalimtan ng imong mga gitudlo. Kay favorite na po nakupod ang math. So, I just wanna wish you a happy birthday. Wish you all the best in life. Opo! And God bless you always. So, stay healthy, Mom. Iwas COVID. What else? Yun lang. We love you, Mom. Thank you sa tanan nga imong gitudlo namo. Hangtod karon akong nada tanan nga imong gitudlo. So, Super thank you. Super thankful nga ikaw ang naging pinakaunang math teacher nga dili na ako umalingkan. Thank you, Mom. Happy birthday. Say happy birthday. happy birthday, Mom! Hello Ma'am Tising, kumusta? Enrique Diendo po pala. So happy birthday po. Wish ko lang po sa inyo, sana marami pang birthday na darating sa buhay nyo. Good health, happy life, happy family, ingat din parate. And thank you so much at naging parte po kayo ng aming buhay during high school life. Na isa po kayo sa humubog ng aming pagkatao. So thank you so much. And hoping na magkita pa tayo soon after this pandemic. So yeah, we love you Ma'am Tising. And yeah, thank you so much. And happy birthday. Enjoy your day. Goodbye. Keep safe po. Hello Ma'am Tising. Happy birthday. Wish na ko hinatang-tana God will always give you a good health and more blessings to come in your life. Hinaot pang tana na hatagan pa kahugtugan pang
dugang pang mga katuigan. Enjoy your day. Happy birthday. Hi Ma'am Tising, happy birthday ma'am. Wish na ko ma'am na hinautagaan kag may panlawas pirmi sa Ginoo. Ug daghan pang birthday maabot sa imong kinabuhi. Enjoy your day ma'am. Stay humble sa mga estudyante. Dako kay kong pasalamat ma'am na isa ka sa naging teacher ko noon sa high school. Thank you so much kung yun sa amin ninyo gidisiplina sa una. Maong dala na mo hantod karon success yung iba successful sa kinabuhi, sa iba sakto lang. So at least happy ang pagpamuyo sa usag-usa. Tungod kaninyo diyon sa mininyo gidisiplina sa una. So mama, hinaot na malipay ka sa among birthday surprise. Talagang amo ning giplanuhan, gipaningkamutan na maging successful ning among iplano kanimo. Tungod kay si Nimalin nagsuggest ani. So nakipag-cooperate lang mi yung ibang classmates. Nakipag-cooperate naman so far, okay naman. So nakatigom kwarta. So, since sikat yung business ni Nimalin, so, okay. Hinaot ma'am, nalipay ka. Enjoy your day ma'am. Thank you ma'am. Ingat ka lagi, amping. Bye-bye. Happy birthday. Hey ma'am, happy birthday. Hinaot mi nga hatagan ka o kapiskay sa panglawas. Hataas nga kinabuhi kauban ang pamilya. Ma'am, pasalamaton mi nga nahimo ka namong maestra kay ikaw madasigon o kugihan sa pagtudlo. Once again, happy birthday Ma'am Tising. Happy birthday ma'am. Thank you sa tanan. Sa kami pa yung estudyante ma'am, bisan pa man may simig pabadlo, magtabi sa kanang cool na gyapon ka ma'am na kanang magpasalamat ni kanimo ma'am sa imong pagkapasensyosa. Mao nga bisan karon ako ka makit-an, akong tan-aw nimo murag baby face pa man gyapon. As akong nahinumduman man ikaw among math teachers. Igsud pa lang mo sa room, mahadlok na ko ma'am kay baw ko nga mag-exam na po ka unya iguman og exam kanang na ako kay explain na pod unya manudlo kag estudyante padtuon sa board para mo explain kung nakasabot ba akong kahadlukan ma'am kung ako'y matudloan kay agoy war ba jud ko nasabtan kay unsa ba oy hanaw man kayo ang huna ma'am oy kay lisdan man jud ko ma'am oy pero kanang the best teacher jud ka sa math ma'am bright ka sa math ma'am nindot jud ka motudlo ma'am magpasalamat po nimo ma'am nga grabe kabuutan ma'am o bisan pa man o dili nami ang imong estudyante mutagad gyapon ka ma'am. Salamat ma'am, happy birthday, more birthdays to come. I love you ma'am. Hi Ma'am Tising, ako na itong usan nimo ka estudyante sa una na kusog kay mudagan pero karon hinay na ko mudagan ron ma'am kung magpaloros ko ero maapsan ako. Ma'am, many more birthdays to come in your life. Pero lang pagampo sa Ginoo, tagaan pagkaog kahimsog na panglawas, pag-amping permi, o daghang kayong salamat sa imong pagkabuutan nga maestra namo o pagtudlo sad namo sa una. Again, ma'am, happy birthday sa imo ha. Happy birthday, Ma'am Sing. Happy birthday, ma'am. Hinot malipayon ka ron sa imong birthday. Bisan sa malipay ka sa among gihatag nga gamay sorpresa. O salamat sa imong gitudlo namo sa una. Sa imong taas nga pasensya kay mga sabaan mi. O hinaot ma'am nga tagaan pa og taas pa nga kinabuhi. Ay taas pa nga kinabuhi ug daghan pa nga birthday ang moabot sa imuha ug amping for me. Happy birthday ma'am. You are my sunflower.
rains so softly in my heart. Well, Mom, siya kalimutan nakakanta kay mo rin akong gikanta nga. Tagaan ko yung akong score. Well, ikaw ang maestra, Ma'am, nga nag-push na ako ng sige kapil o sige contest o sige kapil di. Tao lang po, nalamang dyan. Pero thank you, Ma'am, nga isa ka sa mga nag-guide na mo. Para maabot na mo unsa mga abot ron. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday, Ma'am Tising. Mataga pa ako, tapos kinabuhi, din sa kalibutan. O, panayon na yung pagkamayo. Na maestra nga matutudlo. O, di na lang ko to, Ma'am. Happy birthday. Hi, Ma'am Tising. Happy birthday. Wishing you all the best in life. Thank you nga part ka sa among high school life. Ako di ay itong kusog kay mga pilong literary musical contest. Pero tungo-tungo sa kanta, maghilak na. Ako ditong backup sa cheerleader sa unahan nga nigpatong sa abaga, kulbaan na. Thank you, Ma'am, sa imong kayo. Happy birthday again. Blow your candle, Marcy, Okay. Ini apa ini? Anak Mom. Biar aku ya, Mom. Lain padua si Juliet. Thank you very much. Nawa ko magdaong inyong kong i-surprise. Thank you sa inyong mga kakasmit nga niyata kung message ka lang ko. Labi na ni Malin, labi ko kung mo isyangki. Salamat sa inyong pag-appreciate sa kong pagtutod. Inyong isang pag-usay-isok ko. Dagan ko may grado. Lalo ako ko sa mga grado. Ang isa ng panahon. Kasi mga sabak ko, sikuan pa, isa ko. Dating katong mga talent ninyo akong na-enhance sa una sa pagkanta. Kami sa map, sinasti, is good. So, salamat sa tanan yung batch 2005, 2006. Thank you very much. Di maktukip sa kong kasing-kasing akong kalipay. So, thank you ninyong tanan. God bless. Katagan po ko mayong kanang may kanyang panginabuhian sa kinabuhi, inyong mga pagpanarbaho, ang Ginoo aray mo hatag ninyo baos kay ang Ginoo gamanan. Thank you very much.